pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan o karon adlang Domingo. Tunggi pahinumdom sa tanan nga kining maong Domingoha, mao ang ikatulong Domingo sa Adviento. So haduol na gayod ang atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. O gani anak kita sa ikatulong Domingo sa maong pagpangandam. O diha sa atong mga pagbasa karon, kikutlo kini sa Ebanghelyo ni San Lucas uluhan 3:10 ngadto sa 18. Kini nagahisgot sa mga tao nga may mga pangutana kang Juan. Mahinumduman nato si Juan may gipadala sa Ginoo ngadto sa disyerto o diha sa iyang pagpuyo sa disyerto nagpadangat siya sa dakong tawag pagwali sa umaabot nga gingharian sa Dios unya ang tawag aron makapangandam sa pag-abot sa gingharian ug paghari sa Dios mao ang pagbag-o sa kaugalingon ug pagbiya sa mga sala. So, dinhi atong makita ang pipila ka mga tubag sa mga tao nga natandog sa tawag ni Juan nga magbubunyag nga mao ang pagpangandam sa pag-abot sa Mesiya. So, si Juan nagaingon sa maong pangutana, unsa man karon ang among buhaton. Human sila matandog sa tawag sa pagbago paghinulsol. Ang tubag ni Juan katong dunay duha ka sapot, kinahanglan ihatag ang usa ngadto sa walay bisti. Katong walay pagkaon kinahanglan mo gahin og mo pabahin sa mga walay pagkaon. Naapoy mga kobrador sa buhis nga miduol kanila kini mga kobrador sa buhis naila sila nga mga makasasala og nanglimbong sa ilang kaubang lungsuranon. So nangutana sila kang Juan, miduol sila kang Juan og buot sila magpabunyag. Ang pangutana nila mao gihapon magtutudlo unsay among angayng buhaton. Ang tubag ni Jesus, ayaw na kamo paglimbong o pagpaningil og labaw sa gisugo sa balaod. O ang mga pipila ka mga sundalo usab, miduol kang Juan aron magpabunyag, kay sila gustong magbago og magbasol, nangutana sa susamang pangutana, unsay among buhaton. O ang tubag, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa, ayaw pamugos, ayaw kamo pagbutang-butang, o ayaw kamo pagmulo, ilabi na sa daghang mga reklamo nga ipadangat ninyo ngadto sa inyong mga labaw. So, kining mga pangutana, nagapadayag ka nato sa hagit nga ang pagbagog, ang pagbasol, kinahanglan dili muhunong lamang diha sa pulong. So, aduna kini resulta diha sa atong buhat. Unya ang buhat nagpadangat sa tawag diha sa gitawag nato social concerns. Aduna siya epekto ilabi na diha sa mga kakulangan nga makita nato sa relasyon sa tao ug sa iyang isig kaingon diha sa gitawag nato societal dimension sa kinabuhi sa tao. So ang tubag, reconciliation, forgiveness, and change calls also for just, truth, and kining gitawag nato services aron sa pagpakita nga aduna gayoy pagbago ug pag-usab sa kaugalingon. Nagaepektar kini diha sa relasyon sa usag-usa o diha sa paglambo sa katilingban. Ang kabaguhan dili lamang matawag nato nga personal, apan kinahanglan siya adunay social dimension og ingon man usab dili lamang sa pulong kung makita diha sa buhat. Maayong buntag kanyong tanan og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.